Hello, mayong buntag mga katribo ko sa tibuok Mindanao. Magkomento ta sa ginabuhat na pod sa mga tao nga mga bugos, mga piki nga mga IP nga nagagamit sa atong Republic Act 8371 nga dili nato kini palabyon kay sa diha nga gibuhat ni Dato Adlaw alias Dato Adlaw kini di ko mutawag og dato tungod kay dili man kini mga lehitimong mga tribo o unsa ka nga tribo Manobo, Higaonon, Mandaya, Mansaka ug uban pa nga mga tribo. Kay kini tataw kay kini nga mga tao dili kini mga tinuoray nga mga tribo nga sakop sa 110 nga tribes dinhi sa Pilipinas. So katong gibuhat ni Dato Adlaw, o nalipay ta kay sa diha nga nag-aksyon ta nga mga tribo uban ang NCIP nga nagpamatuod nga kana sila mga piki, mga bugos. So mo to yung resulta nga nasilutan siya na karon sa presuhan. So atong pasalamatan ang atong mga agency sa atong kagamhanan nga nagmalampuson sila pag-implementar nga madakop katong mga lampingasan nga nagagamit sa atong tribo. So naakaroon si alias Dato Adlaw sa presuhan karon. So nianapod karon ni gawas baguhay pa. Wala ta dayon maka-action atong mga makakomento tungod sa kabisi nato atol atong Christmas nga time. So kita nga mga tinuod nga mga lehitimong mga tribo nga mga leader sa tribo, ako usa ko ka tribong Manobo, usa ko ka municipal chieftain. So dili gyud nako kini mapalabay o kuan gyud nga basta-basta nga di ko mo aksyon ini para pod mabati kini og mahibaw-an sa atong mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, ilabi na ang NCIP nga dapat tuldukan na kini nga mga kalihukan sa mga nagakuyanap karon nga mga piki nga mga nagpaka-IP nga gigamit ang atong Ipralo 8371. So daghan na kaayo kini nagagamit niini. Kining labi na kanang si Dato Watawat. So dili gyud nako ni madawat kining pagpamastos nila sa atong tribo. Nga ang atong balaod noon nga sa Ipralo kini nga 8371 gibinastos na gyud nila, gibinaboy na gyud nila. Labi na kanang si Dato Watawat nabay ipormal, makita gyud ninyo mga kaigsuonan ko, mga kapulisan, mga kaigsuonan ko mga Bisaya, katawhan dinhi sa Mindanao nga ana ang tribo. Makita ninyo ang tinuod nga mga leader, nga mga lehitimong mga leader kay pareha kanamo. Makita ninyo kining among suot nga formal, kaning among tangkulo, kining among uniforme, unya formal. Dili susama sa nakita ninyo kanang si Dato Kuluhay, Watawat o kaning si Gabii. Tanawa na ninyong kanang nagpakadato nga Gabii. Nga tanaw ni mong hitsura ana, mura man nagsabog sa droga. Nabay dato nga maghukas-hukas. Una gipangsuot ang mga anting-anting. Dili na ingon anang dato, ikaw kuan ka diha. Gabii ka rin, pagkagabi-gabi daghan na nanawag sa ako. Kay magpabunyag kuno sila si Dato Adlawon o si Dato Tunga sa gabi. Tungod anang inyong kinabuhat, nabastos ng among tribo, nabastos ng among Ipralo. Pakita lang kanina sa amo akad. Magabi ka jud ka, ha? Grabe ng inyong pagpamastos sa among tribo, ha? Pag binaboy ninyo sa among Ipralo. Bisan unsa na lang, no? Bisan unsa lang inyong paghimuon pag binaboy sa among Ipralo. Nya karon nalipay na takay wala na to si Adlaw nga magsamok-samok nga pamadlak. Unya ikaw gabi ha? Pakaulaw ra ka sa tribo. Tanaamang hitsura nimo. Kung usa ba ka leader, usa ba ka tribo nga adunay dignidad, nasama ka namo, tanawa ang among sakitan mi nga mga leader. Kay abi pa lang ang mga tribo ingon ana. Ha? Dili ingon ana ang mga leader sa tribo. Mga formal kami kay tungod kay kami nahimo kami ng mga leader nga mga lehitimong leader sa among komunidad. Aduna kami mga dignidad. Respetado kami kay mga leader kami. Kay nagdala kami og katawhan sa among komunidad. Dili pareha ang inyong ginabuhat. Tan-aw ra manghitsura nimo, mura kag sabog og sabog. Hukas-hukas pa ka, unya mo declare ka dato ka. Ha? Nabay dato nga maghukas-hukas. Ha? Tarong mo ba kay dili na maayo ang kanunay ninyong ginagamit ninyo pagbinasto sa among Ipralo. Unya ka na pa inyong batasan nga mangmadlak-padlak mo. Nabay mga leader sa dato nga ingon ana.
Nabay leader sa dato, nabay mga dato ngayon anang kinaya. Tarong mga dili na nga kuan jud. Ikaw musunod na ka kang adlaw, Ikaw gabi sakto gyud makumpleto ang adlaw ug gabi, musunod ka. Ako lang hangyo sa atong mga ahensya sa kapulisan. Kung aduna mo'y makita ni ana nga maggagamit-gamit sa tribo, unya mangharang, unya mamadlak, kana automatic dakpan ninyo na kayo dili kana kinaiya sa mga tinuod nga mga tribo nga sama kanamo. Dili kana tinuod nga mga lehitimong mga leader. Kay dili na kinaiyahan sa mga leader kung kanang gipakita anang mga si Watawat o kana si Gabi. Ako di ko mudawag sa inyong dato kay di mo mga dato, mga tawhana mo. Nagpakaulaw ra mo sa among tribo, nagpakaulaw ra mo sa among kaming mga tribo, abi pa lang ingon anak gyud ang mga tribo. Ay mo pag-ingon ana ha. Dili may mga bastos sama kaninyo. Huwag mga batasan. Dili na kinaya sa mga leader. Kinaya kana sa mga tao nga mga adik, mga sabog ug sabo. Dili ta mo palampason tungod kay nabastos na ninyo ang among tribo. Nabastos na ninyo ang among ipralo. Nga sagrado ng among ipralo. Naapay ka nang gibuhat anang dato Watawat? Nagsuot pa og flag. Tribo ba na? Tribo bang mangmanubo og sigaon og usa ka nga tribo? Kung tribo ka, formal ka. Dili ka mangharang diya sa dalan. Kung religious ka, gamit ang imong religious. Dili anang pagnabay religious nga mangharang. Nagamiton pang ipralo. Kaya nakautang ang gobyerno og 72 million. Wa mo pang kuyapi. Kana siguro, nadaot na mo anang sige ninyong mura man og dili mo mga tarong nga mga tao. Kaya kung mga tarong pa mo, nga mga tao nga nagagamit sa ipralo, nagagamit sa pangalan nga dato, pariha ka namo. Nga mga formal. Adunay komunidad nga gihandulan. Dili bisan asa na mo. Mang-organize anang mga tao diha para mangulikta, ilaro ninyo ang mga tao, gamiton ninyo ang ipralo. Dapat untana ang kapulisan manawag sa duol nga opisina sa ahensya sa NCIP. Para ma-verify ninyo kung kini nga mga tao lehitimo ba kani. Sa nang kaanang sakit kayo sa among buot nga mga leader, nga mga tinuod nga mga leader, tinuod nga mga tribo, dili ka ng mga pik nga nagpaka-IP-IP. Ginagamit ang ipralo. O kamong mga tawhana mo, makasagulang mo diri sa amo nga mga tinuod nga mga tribo. Tinuod nga mga tribo Manubo, Higaunon, Manmanwa, Mandaya, ug uban pang mga tribo diri sa Mindanao. Nang klase ninyo pagpakauaw lang ninyo sa among ninyo sa among bansagon, sa among pagkatribo, abi pa bilasa gyud ang mga leader sa tribo. Dili ngun ana. Kung nagagamit mo sa inyong relihiyon, ikaw gabi na makay relihiyon nimo nga kulto, taman ra ka diha. Ayaw gamitan ng pagkadato-dato. Dili ka na lehitimo nga usa ka dato. Isay nang kag usa ka kadato. Magagumikan ang pagkadato sa inyong family clan. Sa inyong pamilya. Kung usa ka leader ang imong ginikanan nga ikaw ang manununod, ikaw ang magsabot-sabot ang mga clan na ikaw ang himuon nga clan leader para mahimo kang dato. Pero kung mag-declare ka nga ikaw nga dato-dato ka, nga dili ka lehitimo nga dato, dapat yun magpakanaog na og balaod ang kinin kita nga mga leader sa mga tribo nga isala nato og sala kaning mga tao nga nagagamit-gamit sa pagkadato nga dili tinuod nga mga IP. Dapat NCIP palihog kamo man ang among ahensya. Nabastos na ang ipralo. Kinsa pa may mutuo sa atong ipralo? Kinsa pa may mutuo sa mga leader nga mga tribo nga mga tinuod nga mga tribo? Tinuod nga mga leader kung ingon ana kanunay ang makita sa social media nga daghan ng pagkadato-dato nga mamadlak, mangharang sa highway. Dili ingon ana ang mga tinuod nga mga dato, tinuod nga mga leader. Ang mga leader sa tribo respetado diha sa iyang komunidad. Dili maghimo og mga violente nga mga trabaho. Kaya ang mga dato nga tinuod, mga peacemaker. Dili ka na mga violente. Ikaw Watawat diha. Pakaulaw ra ka sa among bansagon sa among pagkatribo, padato. Dato ka nga, di ka dato.
Kung di apa ka lang sa amuab, makita nimo kung unsaon ka namo pagsilot sa paggamit-gamit nimo sa among pangalan sa pagkadato nga dili ka lehitimo nga tribo. O, ang tribo daghan man tag tribo, tribong Bisaya, tribong Manubo, tribong kuan. Pero dili ka tinuod nga mga IP nga sama ka namo. Nga mo gamit pagkadato, gamiton pa nimo ang plug nato sa imo pagbinastos. Pag binaboy nimo, gamiton pa na atong sagrado nga plug. Nagamiton pa nimo ang pagkadato. Unya na po kining kuan gabi nga tan-aw nimong hitsura. Murag yun og adik-adik murag yun og nakasuyop og siyabok. Na may dato nga maghukas-hukas. Oh. Kaw ayaw binastusan ninyo ng among tribo. Gamit-gamit pa ninyo ang ipralo para maningil kamo, manukot kamo. Unya ingnon ninyo nakautang ang gobyerno sa inyo. Ako tanaw sa inyo mga lisuan na mo sa inyong maayong pamuot. Kay kung sakto pa mo pamuot, dili mo magbuhat sa ingon anak. Nya ang atong ikasuko ni ani. Kung gigamit lang ninyo ang inyong mga relihiyon, kung unsa ang inyong mga relihiyon, di may mga suko. Kay normal na kita nga mga tawo naagyo tay mga relihiyon, tagsa-tagsa. Pero kung ingon ana naman lang gamiton nimo ang ipralo para gamiton nimo sa dili maayo, dili na pud na pwede, di pud mi masugot. Unya mamadla ka mo, unya mangharang mo kada sa kadalanan, nakadisturbo lang mo sa mga tao. Kung ako pa nag-agi diha, na apil pa ng nagharang-harang diyan, ligsan ako. Ang atong hangyo, challenge nato sa kapulisan. Muna nga nag-istrete ini para mahibalo pud ang atong kapulisan. Ang tinuod nga mga leader, wala kay makita diya sa highway para mangharang gamito ng among ipralo. Dili. Kay naami konsiho, naami opisina. Kung aduna may mga adunay nakalapas sa among kultura, amo kana ipatawag sa NCIP. Dili sa among opisina. Magsulat kami sa opisina sa NCIP na kini nga tawhana litisong diri sa among opisina. Naamay mga elder mo'y maglitis. Pero kanang mangharang diha sa highway para manukot og tax, dili kana tinuod nga mga leader, dili kana tinuod nga mga tribo nga IP, nga mga tribong Manubo, Higaunon, Mamanwa, uban pang mga tribo diha, dili kana. Nga ginagamit-gamit pa nila ang among ipralo. Ayaw ninyo to, dakpan ninyo na. Mao nang ako nagtingog ko diri para mahibalo kamo mga kapulisan. Dakpan ninyo na kay dili kana tinuod nga mga tribo. Nga tribong Manubo ug uban pang mga tribo. Kay dili kana binuhatan sa usa ka tribo nga adunay mga dignidad, dili kana binuhatan sa mga leader nga adunay mga prinsipyo. Kay ang mga leader nga lehitimo atua sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad, didto sila nga mag-leader. Pero kanang mga tawhana bisan asa na lang maka tugpa o didto maghagi sa lagim dito, magsinamok dito sa mga tao nga namuyo dito. Mamadlak pa kunuhay ng mga tabaghat. Gamit-gamit pa ang pagkadato nga dili kini mga tinuod nga mga dato. Ikaw gabi kanang imong naw nga mura kag adik. Hitsura nimo. Pakaulaw ra ka sa among tribo. Pakaulaw ra ka sa among mga leader nga mga dato. Tarungan ang imong hitsura. Gamit-gamit sa among pagkangan nga mga dato kay maapektahan mi, maulawan mi. Kami pa lang ingon anang kinayan sa mga dato. Tanawa kining formal nga dato. Dili ingon anang hitsura nimo nga maghukas-hukas. Unya mamadlak. Ingon ana ba ang kinaya sa dato? Baka masayad kung unsay trabaho sa mga dato, ha? Ingon ana ba klase nga mga dato? Ang ipakita nimo sa publiko? Ingon ana ba? Ang mga dato nga mga formal nga sama kanamo aduna may buhatan, aduna may opisina. Dito mi sa among komunidad. Di mi makahatag og kasamok sa mga katawhan nga namuyo nga malinawon. Nya kamo? Nya ngano mo ingon mo nga mangulik kamo og buhis? Asa man yung ancestral lumin? Ha? Mamangangkon pa mo nga inyo ang kalibutan. Kana dili na normal nga tao kana kung istorya na gani ana murag napas mo na. Murag napasmuhan. Kay kami nga mga tinuod nga mga tribo nga mga adunay ancestral lumin, aduna mi yutang kabilin nga gipuy-an og gidumala. Dili ana magsinamok sa highway kay mangulita og buhis.
Tarong mo ba kay grabe naulawan na gyud ang dungog sa tribo nga mga dato. Munang nitingog ta di ta gusto nga di ta mutingog diri sa social media. Kay para mahibalo ang tanan nga katawhan nga ang mga tinuod nga mga leader, tinuod nga mga dato dili ingon ana sa ilang binuhatan. Nga mga tangde sa highway, mangulikta o nya mamadlak, dili kana tinuod nga mga tribo nga Manobo o Higaon, Mandaya o Mamanwa, mga Talaandig ug uban pang mga tribo dinhi sa tibuok Mindanao. Oh? Ako kauban nako sa una pagtukod ni Colonel Kapuyan, dati nga chairman sa NCIP. Gitukod namo tong MIPCPD Intiro Mindanao. Kuan ako ang tibuok mga tribo. Mga disente. Ang mga leader sa tibuok Mindanao nga mga dato. Mga disente. Mga formal. Dili anang makita nato diya sa social media nga nagsuot-suot og flag. Unya naa pa naghukas-hukas diha nga nag-declare nga siya si dato at gabi. Pakaulaw ra kang gabi ka. Oh? Nabay dato nga maghukas-hukas. Pagkabilasa ni mga tawhana ka unya maggamit-gamit pa ka sa pagkadato. Wa ka mauwaw sa imong kagalingon. Unya mamadlak pa ka. Nakita na ko itong imong pagpamadlak. Kung may gani kay katong tagiya sa balay inyong gipadlakan. Kung nakatunong ka sa kuha, katong pag-ipit sa imo, ipitong tagyod ka. Naghatag na mog sinamok sa katawhan nga nagpuyo og malinawon. Kami nalipay mi nga na santa na to si Juan Adlaw, na preso na. Ikaw, dapat kapulisan, kasuhin ninyo kini. Presuhan ninyo kini mga tawhana. Ilabi na kana si Adlaw, ako gabi, o kana si Juan, kana si Watawat. Dapat aksyonan yun ninyo, presuhong yun ninyo, kay aron wala na imusundog. Nakita ninyo, mo na istorya ko dito sa social media, ang tinuod nga mga leader, dili ingon anak. Ang mga tinuod nga mga leader, peacemaker. Sila ang naguna sa Karinaw. Dili na sila ang pasimuno sa mga kasamo. Muna nga, ang atong gihangyo ang kapulisan, pag naamoy makita ana, ayaw na mo kuhan ka na mo gamit-gamit anang ipralo, ayaw na mo tuwa na, tawag mo, coordinate mo sa NCIP. I-dismantle dahil ninyo na. Kay kana, dili ka na mga litin mo. Wala kay makita nga mga tribo, nga mga leader diya sa kadalanan nga magbinastos. Wala. Kay aduna may kagalingon nga teritoryo nga mo kining among ancestral domain. Kay kami, igo na kami muhulat sa among diri sa ancestral domain nga adunay moduol nga mamumuhunan. Ang mamumuhunan makigsabot sa mga leader diya sa komunidad. Uban ang NCIP para ang ilang mga mamuhunan diya sa among ancestral domain lehitimo, dili nga mga illegal, ipaagi sa among ahensya. Dili anang makita ninyo diri sa kadalanan nga magharang-harang o nga mamadlak, dili kana mga kinaiya kana sa mga tinuod nga mga tribo nga sama kanamo. Kay kami aduna may teritoryo nga kanang ginatawag og ancestral domain. Aduna may yutang kabilin nagdiha kami manginabuhi. Diha kami magugmad hantod maka paeskwela kami sa among mga anak. Dili anang mamadlak, dili anang magharang-harang sa highway. Kay kana nga mga tao, dili kana sakop sa among ipralo kana 8371. Mga bugos kana, mga piki kana. So dakpan ninyo. Natunta na nga ang atong maliwanagan, ang atong kapulisan, ilabi na diya sa Davao de Oro nga naakaron katong hingalan og kuan kinin si Dato Watawat og kini si Dato Gabi, palihog. Kasuhin ninyo kini. Kasuhin ninyo kini kay para wala na maghimo og mga susama ni ana nga mga binuhatan. Samot na kining maharlika, kini pud maharlika. Amo na pud nagkuyanap kining maharlika. Mo nang daghan na kani nagtukod-tukod pagkadato-dato diha. Gamit pag yun ang ipralo. Maayo pa kayo musay-say sa ipralo tungod kay gitun ang yun nila ang ipralo. So hinaot unta na ang atong mga kapulisan, ang atong ahensya sa gobyerno nga mao kining NCIP dapat magpakabana. Kay luoy na kayo ang atong ipralo. Ginagamit na sa pagbinaboy anang mga pikit, mga bugos nga mga nagpaka-IP-IP. Ikaw gabi, bantay ka.
Di gyud ka mo sidlak nga gabi ha kadihantod pirmi ka gabi. Tarong na, maayo pag mananom ka og lubi. Oh, mugardin ka kana mutuo pa ko nga na kay makuha. Pero kanang imong trabaho nga mamadlak-padlak ka, ang imong makuha diha mo bali lang imong birthday dito sa Nobyembre 2. Ha? Kaya kung makatulong kag tao nga padlak-padlakan nimo, unya mapusilan ka, matigbasan ka, kumangyod ka. Mas maayo pa magardin-gardin ka diha, mananom kag lubi. Kay naa pa kay mapaabot. Akong panawagan ang tanan nga ahensya sa gobyerno, ilabi na ang kapulisan. Ug ang atong mga LGU nga anaa kining mga tao nga nagasinamok, mga barangay captain, mga mayors, kapulisan, army, kung aduna mo'y makita diha sa inyong komunidad, lugar diha sa nga gamit-gamit sa among Ipralo, kaning 8371, palihog kontak mo sa NCIP kay para mahibalo kamo kung kinsa kini nga mga tawana. Unya para ditso gininyo kini madismantle. Salamat og mayong buntag sa atong tanan. God bless.